Kapit ko intonsis sa iro dering daga guys kay dagas iro nga kanang din bitaw dagan lukso bitaw kanang murag kanang naay singatan ng iro sus kay ning upat ra jang lukso na abot na sa kuniza guys di ako sangatan nga di na po ko kabalik sa gitong dagan kay maapsan ako dari go ko nakalimot kita bang zungin mazu gali ni sila kay na sila tambaw nga para bitaw sa kuan kani inchik ba na sila mga tambaw nga para sa nervous ipainom ako. Wala grabe jud ang daghan, grabe jud kubog nga mura jud siguro grabe jud paspasa nga. Kananay ang kamot lagi nagkunit ko sa baso kay ipainom ko. Kana-ana jud ang kamot sa kananay ang kahadlok ba nga sanay tabo. Jud ko magtuong nga nya to ang dagas iro nga di jud nga kanang dagang lukso ba. Paglagutok ra jud sa katang mamaya na sis. Nakurado nga. Medyo lang. Ayan. Manjing ko yun. Baka namin nyo. Sige sila sama. Hi guys, kan parang names grocery. Grocery ninja. Ato na papunuan nyo ito guys. Kami tulora. Thank you ha, maglutunot jud ni. So kami na punto na magbanding karon guys at ana ra ako iya kay ana jo magmamauli na pud yung buhol. Ay di guys. Ay, jahay magkuso sa pagkaon. So, ang gikwa guys, gulay, ganahan ko gulay sila. Jahay mo po ganahan nga pagkaon. So, dari sa gawa sa grocery, narat siya pwedeng kanan. So, broccoli ang gikwa nga gulay, Hindi ko daday. Diba na tayo sa karne ng jaha. Kasi uy, pwede kuan. Para dyan ka na ay putito. Kani guys, libre na may uyo ani. Kani MM. Libre mo ni dyan og panood to. Yahay no? Ito lagi ba itong panyo? MJ Park ba nga ito? 499 live breakfast lunch rin. Nasa day. Ulit na ito. Wow. Try mo again? May sunburst. Reverse? Sunburst. Yasan yung nananing balding kamay. Cute kayong baldi dahil. Ha? Cute yung baldi. Ano saan na baldiyo? So guys, pauli na mi. Naka-grocery na mi. Bawal naman day mag-video sa grocery. So, nag-grab rapid ni pag-uli guys. So, doon na mag-release deri sa Banawa dapit.
grocery ni para mangitbitan pa ulit buhol. Ang kalibre na grocery ron kay gitagas imi mo pang grocery sa ijaan. So libre pa may panood to. Talong na din may mauli guys. Kuan mo lang nasa. So ganina gamong gi-order isang order ni imi dito nga spaghetti ug kanang napoy pan. So gi-take out na namin sa kuan ng harot. So karong gabi para makasave man ako among gi-init ra. Diya. Kuan man Sabado man lo naa sila kanang lechong manok. So ako ganina guys, busog naman ko kay nagmirinda man ko ganina pan. Sige tila-tila ra lamang ko ron. Luto lang ito po plating. Diba? Ano, picture dinner for tonight. Video na, dinner for tonight. Dinner for tonight. Oh. Ay guys, hindi gabiin. Busog naman ko guys. Isuyara ko ron. Lain sa... Ako sa imong dinner for tonight. Oh, dinner for tonight. Busog na ko eh. Busog na ko ang kuto-kuto gani. Ikaw ka na ha? Dinner for tonight. Ikaw luto dahil. Busog lagi ko dahil. Kasi ito akong dicer sa ref ko. Ano ito dicer dito? Ito. Ito naman. Kapag ka naman kahit luto ka Ito yung dinner for tonight. Dinig-buday kayong kaapig ko. Kaya mo ba? Ay, ito tsura na. Ano? Hello guys, good evening. Kaya napod mo anong lain na pwede ang kapsing bito. Di ako sibor mo. Diyan. Kung ka man yung i-share. Kani ba itong iro? Alam mo kayong ka nga. Kaya nga ay apit ko kuma intonsis sa iro. Daring daga guys. Kaya to nahita po ni aging uli na ho. Itong uli itong last nga ako na usa. Kudad do ka nang ningan tong nagtaga-alaga si iro ka nga. Ti. Asang hito sa kusina si Maxine. Dahil ko nga sige. Pag-abri, diha, nagsusunod lagi iro. O yan, nagka-adyan na iro kay ka na si Bernard ba. Diyan. Kung magtuo nga mahitabo ito guys. Piling siya na intonsis sa sukro tong time. So, ang tanaw, ladyo na. Kaya ang ladyo ka ba ni ilang git padong dito sa kusina. Sakay, ladyo siya. Ang gitanaw, niliko na sila padong sa kusina. So, kaya niliko naman, kaya ahalay ko na ikot ko sa mag-abris gate. So, nibusod na lamang ko. Diyan, kaya nilagutok man ang kuan, pagsara na. Sus, paglagutok ko kaya nibalik mag-iro. Mura magsigbin. Lazo siya guys, murag sarang lazua, ag dagas iro nga kanang din bitaw, dagan lukso bitaw. Kanang murag kanang naay singatan ng iro Sus, kaya ning patra sa lukso na abot na sa kuniza guys. Di ako sangatan nga, di na po ko kabalik sa gitong dagan kay maapsan ako. So ang tulong tatay nga yun sila nga kanang iro gali ko nang paak na nimo di ko no kamuli di ko na paak. So sagi ko gahangnaw ang ipapilit sa bungbong kay arong anso ko ning lihok. So isa sang napaak na ang likod sa nina aras likod na iwisi-wisi din sa taman ja. Maso gani guys kay na kuan na sa na banawan ni silang dang t-shirt ni gibuhian mo ko ni pero grabe jud na ko ilaw kay nga na napatay na ko dani napaung na ko dani ja to ni sud ko nakasud ko ahang mato na tingas nunoy nga atong tagala kasi ba
mabakon ko pa aka wa pud ko maabot yung likod sa Luigi Ginoo nga t-shirt din niya siwisig ang likod dya mato pagsud bye kita bang ko nila gets kay mo kag ano diha ni atake agahong anxiety kung sa ti marag na nervous ko sa itabo na bang ang nana naka-recover pa ko akala kayon ko kanon ni pagpaako na suko ni chagdal kay ngub gusto sa nga pwede ng suko so kanang iro sa una sa di pa na ihana kadak ko uli midari kanang mura kanon na ay di ko to sa kaso kuan kanon na ay di ba nang ilabot karon kay lahi naman si Saba tiguang na susok kuna jud guys pag sa dari igoro ko na kalingkod kita bang zungin majo gali ni sila kay na sila tambaw nga para beto sa kuan kani inchik ba naman sila mga tambaw nga para sa nervous ipainom ako nga wala grabe jud ang dughan grabe jud kubog nga mura jud siguro grabe jud paspasa nga kananay ang kamot lagi gag nagkunit ko sa baso kay ipainom ko kana-ana jud ang kamot sa kananay ang kahadlok ba nga sanay tabo nga jud ko magto nga ingato ang dagas iro nga di jud nga dagang lukso ba paglagutok ra jud sa katanggit nga ang isa abi jud nang di ko di sa ka apas na kay arang nagsuwa ba ning ilang kumpanda ni sud kumagtuo nga ingato di mo dagan ang iro kato pa sukoy tag iro nga kanang na ay ingato dinaganan dya arang kadakang iro ug dagan na jud nga dagan nga kuali sa apas na nga mag-abot ako sa portahan makasud nako sus kay dagan kay di man dagan lukso man di ara lagi lukso lagi siya yawa sila ginagawa itong gabi libog ko ni dyan ano masukuan dyan ako gabi di ako sud sabay dyan kakita na po dyan ako ningub na po wala nga ako ginervyos ko guys dari lisod dyan dari o kananay mga gabihan bitaw kakay kada si dyan na sa sidlanan dyan o mga gabi kanakibawat sa mga gabi na mulajat na siya sa sidlanan taas ko sa sidlanan pero kanang gardog jud siya guys kay nagmagabi na diba sa ngit na magawas siya ija na lang teritoryo na rin sa bay maglibot na siya ija di jud ka kon kay arang kada ka kazuro ajud agang may bawan sa St. Bernard kay mabutan man na pero wawa na siyang nayun-ana man na siya na isod man siya siya abi ganina this last sa tungwa na kay nakasakit man na siya abi na gani o kanang mamatay na kay murag na stroke na niro wala na kadumulakaw diyan patambalan lagi nila so karon na uli ana pud mga nangarang sa isuga kanang na ay pasag gurud ko sa bisang na karon ko muli gali tag Cebu di jud ta magpaabot og gabi na di naman sila si Jama kuanan nila mapugnan kay mula chat naman sila sa saglanan so adlaw dahil sa sud kanang gabi rin sa magawas wala nga sus grabe experience guys nga kuan dyan ako ba sa kay duglaber ba sa ko pero ngano jud nga ambot lang sa kay dyan kuan nga mga siya ambot lang kapod ningin sila kayo gipaak pa jud ko na dito nga time gusto jud ko paakon ingat-ngat na ko ni dyan pero but lang kana lo jud pa siguro Ginoo guys nga sa nina ray jang na ilikiban na hanja isa sing lagi feel sa Ginoo ko ko jud ko naglihok una na kay mo magitudong ta tay kada una ko ni iro kun hay gok dun kag iro mulubog ako ka nga ka maglihok kay tugot ko no pasapot danas iro ning lose ka nawa ka ni soko ni iro dagan ka o maglihok ka mo na ngabon jud ko kanila o tagang iba talo jud ko rin lagi ana naman sa ang naong sa sininto sa bungbong o ning lihok ja loto likod lagi na paakan sus grabe jud ko ilawa ito nga sa CMA malisang na ija man silang iro malisang na si Zarana ja mo tunga ko Ginoo sa kon pa guys pila yang edad adto mga teenager siguro po ko atong pako ko sa mga dyan kay kanilaging ang dyan pag igakas ko ni dyan ba kay dugay-dugay ko ito na uli kay dito ko sa bilaran dyan kong igakas
Ani pag iro nga abi man siguro nag-away mi. Pa akong pugang paa, dari na abak na kung Pero wa ko na to na injectionan kay uso man to sa una nga mga 1990 pa. Uso to kanang hitay-hitay nga para bitaw ja mo to ipatay para pugna na yung pukunansan ja. Di pa to usog inject sa una. Murag na kuan ko sa una nga pakon kag mga yun ana patayo pan ra ka. Ja. Mo to kulis Ginoo ang puko na kuan na kuan ni rabies kay itayo pa rin ito. No, maninggian niya mag-amping ta. Amping ta sa kanang kuan kay nakakita ko sa manamahadlok ito jud ko kanang paaksero kay sa kanang RITM ba nasa Alabang kay naadin mo to ang pagmangkon sa una ang anak ni Sir Milita. So kita jud ni Sir dito guys kay kana diha naa jud na RITM naa jud diha ang kuan ang mga hospital man hospital sa mga ibama ako kanang hayo na ato dito'y among katapad ba nga murad sa liwo sana na ning saka na sa utok gratis dito lagi sa kita lagi ko guys murad to sa iro ning usig tingog mura na pag-iro kanang kadinahan na insang kamot pil mamaak na. So, mo to nga, nga na de jud na nga, ikaw nga rabisan ka, nga na de jud man nga ako ba. Madlok sa nana, Diyos nilo ko. Pero kami naghan nag-iro ha. Pero sa, siyempre, natural lamang ng iro. Madlok kid gyapon guys, so kanang, kung anak-anak, ma-imagine na ba nga, nga rabisan ka, mura na di pagkag-iro. Musik, mintiyo, mura na iro. So, mo to nga, kita dun sa una, nga lagi nga tao mura na pag-iro ugma mo uli na pagmi o kanang na ay muhon so pirami ka daw dahil malagi to harapan ni dugtong ning kining mga kuan ba mga tao ba nga kanang mga mga baser ba okay ba baser ba o naay ka inggit so mo to biasa ang last nga vlog kanang na sumot lagi ko sa ningin nga kanang nahilasan na ko kay dawat ko sa di ko na ang kwarta so gahapon ko anda na guys so ako man na lagi ka kuan kay nagkaiba ko ganyan sa pagmanis na ang kwarta ni Marisa diyang pamilya tsaka ang diyang duha ka anak di ba dyan lalim magkanang magkatiman o PWD dyan kanan ay mga bata karon dahil narabadid sa para na sa una. So, mga bata karon kay nagugad sila patuod. O, bunsay mga istorya, di na sa ilang nangina kay pag-uba na kung anak ka na ay di na patuod. Nabilaog ka ng lahi rajud sa pinuudlak. So, di na limag ka ng atiman o mga bata. Diya. Ingnan pa ko nga kuan nga nagpasadyan ako sa kwarta nga di ang kwarta. Kanang kwarta nila sa Mario kanang kwarta dito nila sa tinood naman po kanang igo-igo na dito na nila Diya. asa man day ko kukuha o kanang ikonsumo sa ijang mga kaanak siyempre natural Diya, malagi to guys balik-balik ako dani ang vlog kanang hara naman mong kuan nga kanang ay Juko na kanang sa una ko man sila guys na ilang Juko hilabtan jud so o man na nagikasakit kay ba man ko bonsay ang gibuhat diya ka na ay sa ngayon sila nga naglakaw ko niyari kong Cebu kanang ko ay nagsibo dari kanang wari ko guys kanas Denmark matag na na kwarta libre kada sweldo ni diya matag sa na mo tangginan nga di wa ko nagsalig sa di ang kwarta agang anak matag na kwarta unsa dapat sa sila sa ang vlog dapat sa sila sa YouTube so nganong mangilawat magpasadi ako nga ug galing kaugalingon maguhir ako sa ang kaugalingon kwarta wa ko nagkuan sa ilang kwarta ug kanang nay ako
kahit man ko mogawit man ko silang kwarta kay simple natural kung nagatiman nila ja para po silang kaon ja anang na ay para karon o kanang ubay jud ko sa ilang bill na sila ay nag-aircon man sila so natural bayaran dyan ng aircon nga ilang kaya may kwenta doon mga kwarto so karon gani ilang consume sa ilang aircon yabot galing hapit mo 2,000 okay mag-aircon sila gada ado gabi diyan mo tuhan sa istoryahan niya di mo mag-aircon kada adlaw kararang init ra kaazo mag-electric pan ra mo kay tagbil sa kuryente ako silang giingnan diyan kay usa pa dato sa kanang ibidaan ng mga shop dito sa Alicia so nanay internet nanay bill sa tubig nanay bill sa kuryente bisag way tao kay naman jay way bisag way nagpudso na tao kada gabi so mo consume din na ang kuan dyan na ref na ay kanang na ay palit pa gas kay nairo so asa din na kaon ang ipangbayad da anak so natural ato dyan na si Jang kwarta dyan na nila sa Mayo kay ako di man hana kaya o pila aming bill sa kuryente dito pila ang bill sa tubig atong last month ng bill ang tubig nila yan yung bill og tubig bisag way tao nag bill og 1,600 sa tong buwan na mga last year di ay to mga October o naman sa ko resibo dana bisag mga ano tanaw mo dyan yung mga taga barangay sa Putlong Kam dana ning bill ko 1,600 sa tubig na dito sa shop kay murag nag-uwa ko kasabot nga no to tsaka naman yung ibayaran kay lisod na o makipag kanang siya ni o supak ka sa bill di ko ganahag yun ana so ang ibayaran ng barangay mo na bill yabot og 1,600 sa tubig na so sa kuryente naman guys ikadsukadak-an kadakuan kay ang kuryente sa shop na mo kung ano sa kanang na battery operated di kazulamdag kay sit up na sa na ay nag-agi ito battery so wala internet ra o kanang katulaging kanang internet na mo so asa di ko kuha dana nga kanang bayaw wa man ay income kayo sarado man ang tindahan so bayaran jud na kinahanglan namo kay bisan way nagpudso naman si bill mo abot so na nga di mo magjama na o kanang pasangil kay kanang na ay di mo tinanahi apil sa vlog so i-explain ra ko sang kagalingan kay kan kadzong mga message na maaari pa i-comment sa YouTube ano naman silang pang i-reason ang ibang mga message nga di maadyo dyan kung unsa day kasi ang gibuhat ng maot nga no nga yanaan mo jud ko ninyo so kay ba ko guys nga nakailaran na o katungdaan siguro ng mga tao nga na kuan na pungat na basi ganahan mo kanang nahilabot na basi ganahan mo kamoy matiman sa isang mga anak kay sa una para ba dyan lang na manghilabot na so siguro mo kamoy matiman sa mga anak ni Mario pag yung laman kay kanang willing ko nga mo paatiman o kanang ay kanang yung pagpangilabot kay murag ay na feel na nga kanang nag-imagine ka sa abang sa ilang murag kay nga na siguro nimo nga nanahatanan so natural na jud na guys nga ang kwarta ni Mario mugamit jud ko kay naman na ang ijang duha ka anak dali mag-atiman dali mag-eskwelahan ja ang meeting ibig nga ako nakalingkwas sa mata ko sang anak na di na wala na kuan pero kay gitawag mo ko sa Ginoo dihang dapita nga mo siguro mo serbisyo ko nila ja kanang ay luwi po ja wa koy lain jud guys nga mo wa jud sila lain kadang pandali sa buhol kani sa mga anak ja managalingon nga Ginoo lang di bala na nga bisan kanina ko ibati guys ako'y sakit obligado jud kong mo atos busy pinidya asa kasimana ajong duawon kay iba sa padalim ja malagi na nga ako para bagazibas wala na diin sila di ko no nakapansinon pero naman dyan i-vlog kay para mahibaw po siya so mura dito guys kay kanan itasas na istorya
Bye-bye. Thank you for watching.